Duha ka bag-ong himugso nga baby ang napalgan sa Pigkawayan, Cotabato ug sa Davao City. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara ang nagbilin sa baby, nagbilin sab og letter o sulat alang matud pa sa makakita sa baby. Gawas sa Davao City dunasay usa ka laing baby girl nga gibilin sa usa ka tindahan sa Pigkawayan, Cotabato Province. Wala, bag-o dyan yung anak ba o? Kaluoy, gisod sa bag. Ay, kaluoy. Nakasulod sa paper bag dihang nakita sa residente ang usa ka baby boy. Nakurat na lang matud pa ang residente sa dihang makita ang paper bag sa gawas sa ilang gate mag alas 5 Huwebes sa hapon sa Natividad Compound, Sinkel Street, Barangay Matina Aplaya, Davao City. Naabot man gud akong pag-umangkon sir, tapos nitawag ko niya, siya, titi, na bibi ti. Abi po nako ka ng unsa nga bibi pato ba unsa ba yung ko inya mo to pag inggawas ko, yung ko unsa Edward, yung siya na ay bibi, ano siya, yung ko asa man, gitudlo niya ang paper bag, so akong gitan-aw bata di ay. Giputos matud pa og lampin ang baby ug naka-diaper apan nagkadugo pa ang ulo ni ini. Busa ginalantaw nga bag-uhay lang gipanganak ang baby. Bag-o kay naapay dugo ang iyang ulo, tapos ang iyang cord naputol na pero wala ang tarong. Sa maong paper bag, dunasay nakabutang nga usa ka letter. Nakalati dinhi ang first name sa baby. Nang hangyo ang gituuhang ginikanan sa baby nga higugmaon ug atimanon ang baby ug ihatag ang iyang mga panginahanglan kay sa karon matud pa dili nila kaya magpadako ug anak. Dili sab matud pa ilisdan ang pangalan sa baby. Nangayo sab sila og pasaylo sa pagpasa sa ilang responsibilidad sa laing tao. Ginapanubayan na sa kapulisan kung kinsa ang nagbilin sa maong baby. If ever nga makita nato ang kaning ma-identify nato ang kaning inang sa bata sir no, file nato og kaso sa Republic Act 7610 kay mas bugat man na siya sir compared to other case. And then sa pagkakaroon sir stable na ang kondisyon sa bata. Gidala sa Southern Philippines Medical Center ang baby kauban ang social worker ug gipailawom sa newborn screening ug uban pang atensyong medikal nga gikinahanglan niini. Sa Pigkawayan, Cotabato, makita sa CCTV kining usa ka lalaki nga paspas nga naglakaw samtang dunay bitbit nga karton padulong sa usa ka tindahan. Taod-taod dunay miabot nga motor nga mihunong duol sa iyang tungod. Dihang nahayagan kini sa suga sa motor, makita nga dali niyang gibutang ang karton sa gawas sa usa ka tindahan sa usa ka panimalay ug misakay sa maong motor ug misibat. Nahitabo kini sa Barangay Tubon, Pigkawayan, Cotabato, mag alas 3:02 sa kadlawon adlong Miyerkules sa pagsuta sa mga residente. Sir Mark, man ako kami baby. Dire, gisulod sa karton. Gisulod lang sa karton gibilin. Usa ka bag-ong himugso nga baby girl di ay ang sulod sa maong karton. Una naalaan pa daw sa tag-iya nga bomba ang sulod sa maong karton. Apan dihang natandog kini, nakurat na lang daw kini, human nadungog ang hilak sa bata. At first, wala nila i-check ang box kasi akala nila bomba. So mauto, ilahang i-check ang box na kita nila na baby, nakaputol siya sa kanang shawl. Kanang kuan banipis na cloth. Gilayong giilisan og sinina o gipa-breastfeed ang baby sa laing kabanay kinsa dunasay gina-breastfeed sab nga baby. Matod sa Municipal Social Welfare and Development Office kod MSWDO Pigkawayan, luwas na ang baby. Gibana-bana ang anaa pa lang sa duha ka oras sukad gipanganak ang bata dihang gibilin kini sa tindahan. According po sir sa medical certificate ng aming Municipal Health Officer, is nasa stable and post-delivery po yung baby po. Sakto po siya sa buwanan po na pinanganak po, sir. Ana sa kustodiya sa Rural Health Unit Birthing Section sa maong lungsod ang baby girl. Ginapangita na sab sa PNP ang inahan ug ang nagbilin sa bata. Sara ana sa luwas sa kahimtang ang maong mga napalgan nga mga baby ug anaapod sa pag-atiman karon sa mga social worker. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.